Mga igsuon, ani anak kita karon sa ikaduhang Domingo sa Adbyento. Gibutyag ni Juan nga sa pag-abot sa ginharian sa Dios, usa ka krisis ang mahitabo. Ug kining maong krisis maharong lamang nato pinaagi sa pagpenitensya, kanang penitensya nga mao'y bunga sa atong pagkakabig balik ngadto sa Dios. Di ba siya mauman si Elias nga mibalik aron pagkabig sa tanang butang pinaagig kalayo? Mao kini ang sagad madunggan gikan sa iyang mga tigpaminaw. Pagahikit-an na ni Juan nga ang tanang butang daw mga uhot nga sunugon human sa ani. Sanglit tingog man siya sa Mesiyas. Giisip niya ang iyang kaugalingon nga dili takos nga mag-uuna kang Hesus. Ang iyang pagbunyag usa ka bunyag sa tubig lamang, dili sa espiritu. Atubangan ni ining maisug og tiunay nga propeta, mabalisa gayud kita. Kinahanglan ilhon nato nga ang makapataha ug maluluyong Dios nagpadayag sa iyang gahom diha sa masipang dalugdog ug sa mabugnaw huyuhoy. Ang mensahe ni San Juan nagtawag sa mga Hudiyo ug mga Kristiyano ngadto sa pag-amgo nga pinaagi sa pagpuyo diha sa gugma sa Dios, kita ubos diay sa Dios nung hukom. Gipahimangnuan kita ni San Juan nga kinahanglang kinasing-kasing ug ugdang ang atong pagtagad sa gugma sa Dios alang kanato. Adbyento kining teksto nga nagpugos kanato sa paglantaw sa pagpadayag sa hari nga sukad karong adlaw hangtod sa katapusan nagalain sa tahop gikan sa trigo. Pamalandungan nato kini, kinasing-kasing ugugdang ba ang imong pagtagad sa gugma sa Dios alang kanimo? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod. Binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dinining tigo, di mo kaming itawan, haron lamang Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo.
ang Ginoo manaaka ninyo. Maigsuon maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon kalapas sa kugdako uyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasahiluon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunuan nilamdagan sa langit nun mong kaalam, himuwa kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinitlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug maglipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabus ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero,
ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka ug gagmayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa belang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya, umapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong paghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong nagantos nga ginsakupan. Katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halaw nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Maghariyon ta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba, ngadto sa kinatumyan sa kayutaan. Luwason niyang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluyan niyang ubos ug ang kabus, luwason niyang kinabuhi sa mga kabus. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta, ang tanang mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang mulambo
nakalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato ug sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga huna-huna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan. Busa, pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudiyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Hudiya. Siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agianan. Ang sapot ni Juan hinimugikan sa balhibo sa kamelyo. Nagbako siyag panit ug ang iyang kalanon dulon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tibok lalawigan sa Hudiya ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan.
sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuon nga makaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa makahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang moanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako, ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga pipila ka tuig ang milabay, dihay kolom sa usa ka basahon dito sa Amerika nga nag-istorya mahitungod sa programa sa pagpangtangtang sa mga patik, tattoo, kanang uso karon nga sa atong mga katawhan, mga kabatanunan, bisan gani mga katiguangan nga hapit tanan diha sa ilang lawas, abutangan og patik. Kining maong kolom nagapadani pag-ayo sa daghang mga tao tungod kini atong tungura didto man mag-una kining uso sa mga pagtattoo o mga patik. Nakapadani kini sa daghan og sobra sa libuan ka mga katawhan og dihay nangabot nga mga sulat og nangayo sila dugang nga impormasyon unsaon paghimo niini. Ug tungod sa maong interes gihimuan kini nila og sini dito sa California nga ang gititle Untattoo You. Mao nay ilang gititle sa sini. Ug diha sa maong sini, dihay mga batan-on og mga grupo sa mga gang nga misulti sa ilang kasinatian sa kasakit ug sa kakuyaw. Sakit maning magpatato, mas labaw pa kuno kasakit ang pagpatangtang sa mga patik sa nagkanlailing parte sa ilang lawas. Apan bisan kon nakahibaw sila sa kasakit ug kakuyaw, kining mga tawhana gusto gayod nga matangtang ug mutangtang sa ilang mga patik. Busa ang pangutana mauni. Ngano man nga gusto man sila nga ilang ipatangtang ang mga patik sa ilang lawas nga sila raman po'y gusto nga ibutang. Gipuan na siguro sila o na siguro'y kabutangan sa bag-o pang mga patik. Mga igsuon, kining maong istorya nga nahitabo gyud nga tinuod, pwede nato ni i-apply diha sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kitang tanan mo angkon nga mga makasasala. Kinsa may dili mo angkon, pwede na mo muuli. Kitang tanan, bisan kami. Kitang tanan mga makasasala sa laing pagkasulti nga dihay daghang mga butang nga dili maayo, nga dili unta angay nato buhaton apan ato kining gihimo. Ug mao kini gitawag nato og sins of commission, sala sa buhat. Ug diha usay mga maayong mga butang nga angay unta nato buhaton apan wala nato kini buhata, the sins of omission, ang sala sa wala pagbuhat sa kinahanglan unta nato buhaton.
Bisan kun sala kini silang duha, commission or omission, matawag nato kini sila nga mga espirituhanong patik, spiritual tattoos. Nga anaa makita nimo diha sa imong kaugalingon kay kita mismo mao ang nagbutang niini diha sa atong kaugalingon. Diha sa espiritu sa Adbento labi na karong panahona, ang unang bahin sa Adbento nga atong gipunting alang sa pag-andam sa pag-abot, ikaduhang pag-abot o katapusang pag-abot sa kalibutan o ang katapusan sa atong personal nga kinabuhi nga atong pamalandungan kining espirituhanon nga mga patik, kining sala nga atong naangkon. O kahibaw ta nga bisan kita ra maoy nagbutang niini diha sa atong mga kalag, gusto ta nga mga ni, gusto ta nga mapapas ni. Karon atong tubagon unsa man kaha ang rason ngano nga gusto man nato nga mapapas kining maong mga tattoo, spiritual tattoos. Tungod kay gusto nato nga nigabot sa katapusan sa kalibutan ug diha sa atong personal nga katapusan nga sundan sa katapusang paghukom, makakuha kita og positibo nga paghukom gikan sa atong Ginoo. Karon ang pangutana, unsaon man nato ang pagtangtang nining mga spiritual tattoos? Ug kahibaw ko kitang tanan moingon para natong mga Katoliko ato lamang kining ikumpisal. Tingali maoni ang atong itubag. Pero dili lang kay mudawat ta sa sakramento sa pagkumpisal. Ayaw kog ingna nga moingon lamang ka nga Father, kumpisal lamang ko nimo tapos na. Usahay manggod ato manggipahimuslan, ato manggiabusuhan ang sakramento sa pagpangumpisal. Pananglitan may ko permirong Biyernes ugma mo adto ko simbahan, daghan kay mga tao dito. Ako zoy una aron kita sila nga kada simana o kada buwan mo kumpisal ko. O di ba kaha moingon ka, maadto ko simbahan kay gisugo ra ba taros simbahan nga kinahanglan mo kumpisal bisag kausa na lang sa usa ka tuig panahon sa Kwaresma. Kung maura na ang inyong rason ngano nga mangumpisal mo, ayaw na lamang mo kumpisal. Kay napugos ra ka sa pagkumpisal, kay moingon ang mga pare, kinahanglan sud sa usa ka tuig mangumpisal ta kay mo nay sugo sa simbahan. Napugos ra ka kumpisal kay gisugo sa simbahan. Kun wa gyud ka mahigugma nga moduol diha sa sakramento aron ka mag-usab. Tungod kay imo lang gipagrabe ang imong sitwasyon. Tungod kay imo lang gipahimudsan ang sakramento sa pagkumpisal o gani gihimo lang nimo nga pabilib og pakitang tao. Dili niya ngayon ta may tabo. Busa ang sakramento sa pagkumpisal kinahanglan maoy resulta sa atong paghinulsol. Kay kun walay paghinulsol, walay pagkumpisal. Muadto lang ka dito, sa lamanta kay mangumpisal ta paghuman. Namit na kumpisal, so ayaw na lang kumpisal. Ug ingon ana ang imong hunahuna. So unsa man di ay kining paghinulsol? Atong unahon paghisgot kung unsa ang dili sa paghinulsol. Ang paghinulsol dili ang paghimo og maayo aron lang ka matabunan ang imong buhat nga dautan. Aron tingali ni masabtan ingon siguro ani na istorya sa usa ka pare iyang gipaambit na iyang kasinatian nga nasayn sa usa ka dako-dako pod nga lungsod unya diha kunoy usa ka lungsod o usa ka lungsuranon nga maoy huwiting Lord, maoy nagduma sa huwiting. Kusog kayo ang iyang negosyo, kusog kayo ang huwiting. Busa dali ra kayo siya nga naadunahan ug nadato. Kining maong tao matinabangon kayo sa simbahan. Kung makabilita gani siya nga naay selebrasyon sa simbahan, manawag dayon ni Father, Father ayo nakabalaka, ay nakaproblema, ako'y sagot sa litson. Naay mga bisita ug may kalihukan. Ug mahibaw-an niya nga naay prosesyon, mayon siyang Father ayo lang kabalaka diha kay ako'y magpadag mga tao nga maoy magmarsyal sa atong prosesyon. O di ba kaha mukalit lamang sa tawag simbahan, Padre unsa may imong kinahanglan? Unsa may imong matabang? So ingon ana siya padayon ang iyang pagtabang, unya padayon usab ang iyang pagpalakaw sa sugal, sa huwiting. Gihimo niya kini isip palusot sa iyang daotang binuhatan. Ug mao ni ang giingon ni Juan nga mabubunyag ngadto sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo agig pasidaan. Unsa may giingon niya, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa
hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Naghimo kamo og mga palusot tungod kay nakaingon kamo nga malutsan ko ninyo sa resulta sa inyong mga daotang mga buhat. Mao ni mga igsoon ang akong giingon ang dili sa paghinulsol. Dili nato suwayan sa paghimo og mga maayong butang aron lamang matabunan ang mga daotan natong binuhatan. Nga kun buot kwintahon, wala kay pagbasol og paghinulsol sa imong gihimo nga daotan. Bisan pag magama kag pila ka gatos simbahan, magtukod ka og mutabang ka simbahan, magpadayon ka sa imong mga daotang binuhatan, dili ka na mao ang paghinulsol. Ug kun mao ka na ang dili sa paghinulsol, unsa man di ay ang paghinulsol? Mao ni ang giingon sa Ebanghelyo sumala pa ni San Juan nga magbubunyag, pamunga kamo og maayong bunga, kay kun dili putlon kamo og isugnod sa kalayo. Sa lain nga pagkasulti, ang maayong mga buhat maoy ebidensya diha sa atong paghinulsol og pagbasol. Diha usay kasinatian sa kapari nga nagpakumpisal. Unya mingon siya, kadaghanan nga naay moduol kaniya mangumpisal og moingon, Father, ako nangawat. Unya nayuban mingon, Padre, usa ko kaminyo, apan nagbuhat kog malaway gawas sa akong kaminyoon, extramarital relationship. Mingon ang pare, kuningon ani ang sitwasyon, ang akong ihatag nga absolusyon, gitawag nako ka nag-conditional absolution. Kung sa may boti pasabot sa conditional absolution, mingon siya, okay ako kang tagaan og absolusyon, pero ug wa kay intensyon nga imong ibalik ang imong gikawat. Ug wa kay intensyon nga imong ihunong ang imong extramarital affair, kining maong absolusyon walay epekto. Mo tinga ako kang taga-ag absolusyon pero conditional. Ug di nimo iuli tong imong kinawat, ug di nimo ihunong ng imong paghimo og extramarital relationship, wa ni epekto. Apan kun karon dayon moingon ka, Father, mangita ko og paagi nga mauli nako tong akong kinawat. Father, paningkamutan nako nga maputol ang akong relasyon tali niadtong dili akong asawa o dili akong bana. Kun musaad ka sa Ginoo karon dayon, ako ning suwayan og paningkamutan og ihunong nako kining tanan, ug gani ug mao kini ang imong isulti, kining maong absolusyon epektibo. Mao ni ang kondisyon, kun mao ni ang buot ipasabot og conditional absolution. Mga igsuon, tungod kay nag-andam man kita sa unang panahon o unang bahin sa Adbento, alang sa katapusan sa kalibutan o katapusan sa atong personal nga kinabuhi, nakasiguro ko nga gusto tang tanan nga atong wadon ang atong mga espiritual tattoos. Gusto tang tanan nga atong papason ang atong mga patik nga espirituhanon, ang atong mga sala. Busa ang kinahanglan nato buhaton mao nga kinahanglan mamunga kita ug mga maayong bunga isip ebidensya sa atong paghinulsol ug pagbasol. Busa akong tapuson kining maong pagpaambit pinaagi sa atong pangutana ug atong pangutanon ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Unsa may akong buhaton isip ebidensya sa akong pagbasol ug sa akong paghinulsol. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kiniya samahan. Pinahagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan.
Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Si Juan nga magbubunyag mitawag sa katawhan sa paghinulsol. Giandam niya ang usa ka agianan alang sa Ginoo. Sa atong pagpangandam sa pagdawat kang Kristo ang atong manluluwas, mga muyo kita diha sa pag-ingon, umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan magpadayon pagtawag sa katawhan sa pagbiya gikan sa ilang makasasalang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga sila nga gitugyanan sa pagmando, mopatunhay sa kaangayan ni ining atong panahon karon. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga ang mga makasasala makadungog ug kinasing-kasing nga motubag sa tawag sa paghinulsol ug sa pagdawat sa kaluoy nga gitanyag sa bugtong anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga sila nga nagantos, gisalikway ug nagmingaw, makakaplag sa hingpit nga kalinaw, dala sa nagsingabot nga manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Nga ang mga magtutuo nga mihalina, makakita sa kaluwasan sa Dios, diha sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Umanhi ka Mesiyas ug luwasa kami. Dios among amahan, sa dihang gipadala mo ang imong bugtong anak dinhi sa kalibutan, gihatag mo kanamo ang paglaom sa kaluwasan. Sa diwa niya ng maong paglaom, misalig kami nga imong itugot ang among mga pangamuyo nga among gihimo karon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Alam sa pagdahil sa alam dalag sa pagkakayuhan sa sibuki ang santos nga simas. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pag-ampo og sakripisyo tungod kay wala manggayod kami kaugalingong pahanungdan. Hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanos si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdomi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit nga diha sa gugma uban ni Francisco mo Santo Papa, ni Christian Vicente mo Obispo sa Damak Kaparian, mga madres, mga diakonos ug tangalagad sa imong simbahan. Hilomdom Ginoo ang imong mga anak kadtong mga kalaga mong gipahinungdan karon ug labi na sab kadtong mga biktima sa linog ug sa bagyo. Nga imong gitawag nga anak kanimo gikan ning kinabuhi sa pagbunyag namatay sila uban ni Kristo, mabanhaw ta siluban kaniya. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahiyag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himo nga kami nga ngayan nga makampi sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga inaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostolay ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon ug amo kang himayaon. Pinaagi sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita pagampo atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Wabut kana
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Yes,
Palihog manindog. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinagi nining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Pagahimuon karong adlaw ang Home Evangelization Program adto sa Barangay Chapel sa Pangdan. Giawhag ang tagsatag sa kamiyembro sa pamilya sa pagtambong nining kalihukan aron masabtan ang tumong sa maong programa sa Diyos nung kaluoy sa atong kinabuhi. Daghang salamat, Divine Mercy Coordinator. Gipahibalo usab nga adunay meeting ang mga altar boys karon human sa ikaduhang misa adto sa kumbento. Atong daygon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Ato usab nga pasalamatan ang atong Presider Santos nga misa si Father Dodong pinanguluhan ni inubanan ni Monsignor Ori o ni Reverend Budes. Salamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga altar servers o sa atong nindot nga choir. Atos lang pakpakan silang tanan. Magpasalamat usab ako mga igsuon alang sa atong mga kaigsuonan nga nitabang sa paghimo og balay didto sa barangay sa Bungamar, no? So salamat sa Kristohanong katilingban didto. Pinanguluhan sa ilang mga lideres sa barangay o sa kapilya. Salamat usab sa tanang mga nimboluntaryo o sa tanan nga ng tabang. Ika-25 na kini kabalay nga atong nahimo para sa atong mga igsuon nga mga kabus. Sa sunod Sabado, walay pagpanghimo kay mga adto man kita sa Panggangan. Pero sa Pizza 21 sa Disyembre, adunay project dito sa Barangay Kanipol, no? Sa Barangay Kanipol. Alang sa gustong mutabang, makahibalo ka mo nga niyan ang adlaw, December 21, Saturday, adto sa Barangay Kanipol. Unya, mga importanteng pahibalo mga igsuon, ang solemnidad sa Immaculada Conception, which is today, supposedly, pero kay natunong magdomingo, himuon kini sa adlaw the next day after, sa Lunes, ug mapuhon, so obligado kitang tanan nga binunyagan nga mosimba ni anang adlaw. Aduna kitay Santos nga misa alas 6 sa buntag dinhi, unya napoy misa nga pagapanguluhan sa mga
taga CMM pagka alas 8 sa buntag. Unya na pag yung misa pagkahapon alas 4 sa hapon nga pagasundan sa procession. So wala kitay excuse nga dili makasimba ug mapuhon. Okay? Kay daghan man tag misa. Unya aduna usay kapistahan sa Birhen sa Guadalupe. Dili kini holiday of obligation. So dili kita obligado. Pero kadto mga devotos sa Birhen sa Guadalupe, yang kapistahan Disyembre 12, no? Natay misa alas 4 sa hapon dinhi nga pagasundan sa procession. Although naman pud tay misa gihapon sa pagabuntag alas 6 niya ng adlaw. Unya, ako lang ipahibalo ni sa tanan kay niagsulat gyud ang atong talahurong obispo. Pero kining maong announcement particularly important sa mga taga-WAF, taga World Association of Fatima. Tungod kay ang imahin replika sa Our Lady of Fatima muduaw sa atong diocese sa Talibon, no? Unya ang una niya nga duawon mao ang atong Fatima Shrine didto sa Buenavista, Carmen, no? Ning probinsya sa Bohol. So karong Disyembre 14 adlong Sabado, ang iyahang expected arrival time alas 8 sa buntag. Unya magmisa dayon pontifical mass alas 10 ang atong obispo didto. Unya ibalhin siya dito sa atong cathedral sa Talibon Disyembre 15 adlaw nga Domingo alas 3:30 sa hapon. Unya sundan sa misa alas 4. Mao nga ako ning ihatag ning maong schedule ug sulat sa presidente sa atong World Association of Fatima dinhi sa Hagna, no? So palihog ko aning sulat nga rikanako inighuman sa Santos nga misa. Unya lain pang importanteng pahibalo mga igsoon, hapit naman ta mo balik pagsulod diri sa ato ang simbahan, no? Sa December 16 tikanganan kana sa nobina masses sa kadlawon aginaldo masses. Unya kadtong mga nag-alima sa mga bituon palihog idad-anan ninyo. Unya ipanaod na siya sa pizza 13 ning bulana diha sa atong simbahan. Unya naghangyo ko ilabi na gyud sa mga katikista o sa atong mga sakop sa guardians, sila man ang naandan nga manglimpyo gud sa simbahan. So ato ning limpyuhan kining simbahan sa pizza 13 nga adlaw igahina sa pagpanglimpyo para pagka pizza 16 nindot na kaayo ang atong sulod sa simbahan. Ato na kita magsaulog sa atong Santos nga misa, no? Unya sa katapusan mga igsoon, medyo last na ni, di na ni taas kaayo. Mao ni atong buhaton sa Disyembre 14, no? Kadto lang makalugar o kadtong ganahan mo uban. Kini atong paradang hagnaanon, pinaskuhan sa mga pangganganon. Okay? Nindot ba paminawon? Na? Oo. Paradang hagnaanon, pinaskuhan sa mga pangganganon, no? So, alang sa mga manguban, paminaw mog ayo ha, kay inighuman ra bag announcement, mangutana dayon unsa ganito pader. Wa nay pangutan-anay. Magtapok sa atong Municipal Plaza dinha alas 9 sa buntag, no? Ug mahimo alas 8:30 mangabot na mo pag alas 9 larga na ta. So ang malit, mabiyaan, gukod na lang unya mo. Magtapok sa Municipal Plaza alas 9 sa buntag. Kanya-kanya og dalag sakyanan. Okay? Kanya-kanya dalag sakyanan. Unya kanya-kanya pangitag masakyan. No? So katong walay sakyanan, pangitag masakyan. Unya, alang sa mga walay kaugalingong sakyanan ug alang sa mga way masakyan, magpalista kamo sa kumbento ug magdalag 170 round trip ticket na, no? Dori Transit. Okay? Deadline sa pagpanglista Disyembre 10. Ang dili malista, dili makasakay. Pwede magpaguyod. Dili mo makasakay, no? So 170 round trip, nanamoy round trip ticket. Ug white ticket, di gyud mo kasakay, pasaylo ame, no? Kay ang konduktor mangayo yung ticket, na? So kadtong mga walay sakyanan niya, gusto ba yung muuban ba, no? Dili gud mo obligado basi mo ingon mo, padel makasala ba mig di mo uban? Dili good. Kay kuan naman voluntaryo naman no? Kanyang balon og paniudtog snacks.
Ha? Hinumdumi gina ninyo. Adto na ta mangaon sa panggangan. Kadtong mga way balon ug way paniudto, adyaw gyud ko ninyo pangitae. Basi gatuod jud mo papaniudtohon mo pasnakon mo, ha? Wa gajod, bahala na gyud tuk-an mo. No? Gidasig ang tanan, gidasig sa tupad dili obligado. Gidasig lang ang tanan nga magdala og bituon, kalamay ug pan. Pati panghatag didto, no? Ha? Hinundumi ninyo ang atong tagaan 1,250 ka pamilya. Oh, pero adyaw mo kaguol og di mo kadatanan. Adunay 1,250 ka pamilya. Unya elementary ug high school students, libo po kapin, mga 1,200, 1,300 kabuok. Adyaw mo kaguol kay ang atong paningkamot, kada pamilya o kada estudyante matagaan og putos. Nanami giandam, nag-order nami sa ICM. Ha? Basi mga loyalist mo sa Bohol Quality, adyaw mo kasuko. Tama sa ICM nangumpra, gipusta na to daan. Kada pamilya 230 man siguro ang budget. Unya kada estudyante usagatos ka pesos school supplies na pinaskuhan pahalipay. Asa man tag kwarta ni matingala ko kay mo abot ra. Kailan man mo ni Padre Dongdong Stapya naningkamot pud siya dito sa Vienna, Austria. Nag-concert siya dito. Abot na ba kay ganahang maminaw Dongdong? Nag-concert siya dito, no? Puro ang iyang napadalang kwarta almost 200,000 na. No? Na first batch, na second batch. Pala, salamat. At pagpakas pa ni Dongdong, bisagwa din eh. Kailan mo ni Padre Banoy, Urbano, Galanido, sa iyahang parokya, naghatag po siya. Gikan sa Our Lady of the Abandoned, no? Nga iyang parokya, amot o sa itong lugar. Basta nagpadala po siya 50,000, no? Yan natin mga bot nga mga hagnaanon, magpadalag kwarta. Wabay dyan ko mangayo. Remember, I only ask you one time. Nya ang gipangayo, 2 ra 2 kilong bugas, 2 kilong mineral water, 2 kilong dilata. 2 kilo. 2 kabuok dilata. Kasara ko nangayo ninyo. But the people keep giving, no? So, wala tayo sa anak. Atong gipanghatag niya. Ang atong mabayad sa ICM, almost 400,000. Pero it will be all for this, para sa panggangan lang this time, no? Kaya atong yung gusto nga makonsentrate, mapalipay na to. Tiya baga jud tibok isla na palipay na itong tagahagna. No, mora ginay atong kahulugan din eh. Wa tay lain di man tanga to nga oy manghatag ta kay unsa diha. Ang ato nga magpakita ra ta maningkamot ta nga malipay sila sa Pasko. Kana ra gyud, no? Nagikan sa mga katawhan sa hagna, malipay sila. Kana lang. So gidasig gyapon mo magdala og bituon, kalamay og pan. Og di mo kadala, okay lang. Pero makadala mo, maayo. Mag-program man ta dito. Inig-program, ang hatag ta gifts. Hindi ko mag-program, ang uli ta. At least malipayon ta. Unya dito, ang inyong kalamay, itunol ninyo. Ayaw ninyo idihalad dito sa kumbinto, ha? Kay daghan na may dalhonon. Kamuy mo dala sa inyong kalamay, kamuy mo dala sa inyong bituon. Unya, pag-abot dito, na mga pamilya inyong maistorya-istorya, ha? Istorya rin ko, kumusta mo dinhin? Di sa mo paglinog, naunsa man mo. Ana, adyo na mo paghukom. Ha? Basig mo yung ganun mo managan. Ganun mo yung liguna inyong balay. Ayaw na. Nyamingon mo, basig gigabaan mo. Unsa man yung sala. Please, ayaw na. Ang inyo ra gyud dito, muhatag, maminaw. Okay? Manghatag rata, maminaw. Adyo na mo inang, ganun mo yung dagan na imong anak. Adyo na. Hatag rata, maminaw. No? Hatag mo. Walay na assignment nga dito mga barangay, wala na. Informal kaayo. Pero I'm sure dalahan na kay malipay ninyo ana, no? Okay? Kunya atong hinumduman mga igsuon nga kini dili ni excursion kundi dili parada sa gugma. Okay? So dili ta maglumba. Sigraon po na mag-drive. Walay maglumba, walay maguna, walay maulahi, okay ra na. Walay problema, no? Nya order sa parada. Ako po ko manghangyo ani pero manghangyo niya gustong mayor kung mahimo ubanan ta og kanang patrol. Kung mahimo lang. Unya musunod ang mga motorsiklo. Una ay magdalag motorsiklo
sunod mo, palihog, siguro mo'y driver's license, mo'y helmet. Ayaw na ko pabayrag madakpan mo. Ha? Please, unya, di po mo mag-helmet, mayon po, graun, tagahagna, di mo mag-helmet. Na may balaod, mag-helmet ta. Na mo'y lisensya. Unya, ang musunod ayon ang 4 wheels. Parihog, mga driver sa 4 wheels, ayaw mo pag-helmet. Kay lain tanawon. Basig kamo na nooy mag-helmet, no? So, again, dili ta maglangas ha, palihog lang. Kay dili man ni excursion, mahimo mo ba pa picture, pero please, ayaw mo paglangas. Akong bahimang no daan, dito daghang sinkholes. O pag uli na to, kuha nga na tawa na may labot. Ha? Wa mo kasabot og sinkhole, kaya wa mo kita. Imagine na lang yun ng tabay. Pero naay gagmay, naay dagko. Kunya, dito ra ba, ang ilang sinkholes, wala naman lang makural ang tanan. So please be careful. Serious na niya. Be careful, mga ginikanan o magdanam og bata, palihog, hikte. Adjaw, bisag asa dagan kay daghang sinkhole in town. No? Na mga sinkholes ayaw in town. Maglisod ta na. Kunya, nanang pagka alas 4 mga igsuon, manghinaot ta makaparada ta pagbalik. Alas 4 sa hapon. Di ta magdugay kay mangitngitan ta niya. Di ba ta magbaon og panihapon. Kato mga na-ulcer, gutumunon nga tao, pagdala mog snacks, ha? Kay basig kuyapan simbako. No? So manghinaot ko nga kini mga patong buhaton mga igsuon parada sa gugma, magmalampuson ug makahatag tag gamay nga kahulugan sa kapaskuhan sa mga tao nga nag-antos sa linog, no? Na biktima sa linog. Daghang salamat, maayong buntag kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Kanang nakalimot day ko katong mga way bituon nga gusto nga mapalit og bituon, nanay bituon des kumbento na ay tag 40, na ay tag 30 ka mo ray mamili, okay? Wala na ipatong. Thank you.